o komunidad mga kaigsunan unsa ang naa sa sulod niini. If we speak about community, what is inside of it? We have two words, no? Or sa itawag na kung atuhan na siyang si akon, magpabilin ang gitawag nato og unity or come with unity. Come and unity. With, ang come is with unity. So sa ito pa, kung mag-isot tao community, na di ay kahiusahan. No? Sa inyong panimalay, makaingon ba mo nga usa mo ka komunidad? Diyan lang sa inyong balay, inyong mga panimalay. Makaingon ba mo nga usa mo ka komunidad? Ang mama, ang papa, o mga anak. Napagalingon nato nga extended family. Napa ang lolo o lola. Napagali po ng mga iyan o guyuan o wala namin yun, no? Na naka-extended ang atuhang pamilya, no? Moingon ta nga community tungod kay kita, kamo, nahiusa sa unsa man. Nahiusa sa gitawag nato og gugma. Sama nga ang Santissima Trinidad tawgon nato og community tungod kay nahiusa pud sila diha sa gugma. Matod pa sa atohang ebanghelyo gipadala ang atohang Ginoong Jesucristo tungod sa paghigugma sa Dios sa kalibutan. Tungod kay ganahan ang Dios kaluwason ang kalibutan. Tungod niini gipadala niya ang iyang anak. Unya aron pagpadayon sa misyon sa iyang anak, gipadala ang Espiritu Santo aron mogiya sa iyang katawhan. Sumuna siya ang naglangkob sa atuhang pagtuo sa Santissima Trinidad. Now, mubalik kita diha sa realidad sa atuhang tagsa-tagsa ka pamilya. No? Sugda nato sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Muingon ba mo nga naputos sa gugma ang inyong pamilya? Muingon ba mo na ako, Ron? Ha? Bisag nagmas mo, pwede po siguro mong tubag, no? Ngayon siguro mo nga, yes, Father, naputos sa gugma ang amuhang pamilya. Tungod kay present man siya diha sa tagsa-tagsa. I believe that is so, no? Ang gugma nga nakiusa diha sa pamilya, mugani nga nagpurma o pamilya tungod sa gugma. Diba? It takes a man to love a woman and becomes his wife to form a family. It takes a woman to love a man from all others, no? To form a family. So sa ato pa di ay, dili day layo ang gugma diha sa pamilya. Now karon, atuhang tanawon nga unsa man, what does it takes, what does love entails for us? Unsa may hagit sa gugma diha kanato, no? Of course, mayon ta nga diha sa realidad sa pamilya anaa ang gitawag nato og wala pagsinabtanay. Diha sa realidad sa pamilya, ana ang daghan nga mga okasyon sa pagbingkil-bingkil. Diha sa sitwasyon o estado sa pamilya, ana ang dili usahay magtinagdanay. Tinuod ko, dili. Siguro tinuod ko, no? Kinahita po mapuni sa amuhang pamilya. Wala may exempted ni ana. Unya, kung matanaw ninyo, unsa may kulang
na may relasyon, Father, na may gitawag natong relationship sa matag usa. Pero unsa may kulang, ngano nga mabot pa sa mga punto nga naa gani mahitabo nga kanagingon nato og irreconcilable differences. Diba? Hinamag yung mga banag asawa, kadi nagyon magkatakdo, kinahanglan nagyong bulagon. Kinahanglan nagyon mag-separate ways, no? Nga naman, siguro, ang kulang, no? Ang kulang, naaman siguro ang pagbinatiay, naaman siguro ang kanabitang pag-care sa matag usa. Pero ang kulang siguro mga kaigsuunan, kanang gitawag nato og constant dialogue. Constant communication. Mo siguro ang kulang, no? Kanang siguro kanang gitawag nato og dialogue, no? Ikaw ra usa unsay tawag ana? Ikaw ra usa nga mag-istorya pareha nako ron. Unsa may tawag ana? Monologue, no? Adili din monologue kay naaman mo, no? Naaman mo sa mga tubangan. Dialogue. Pero kung ikaw kuno usa nga mag-istorya, ikaw ra kuno usa mag-istorya, dayon naay makakita nimo, kana kuno makakita nimo, mingon kuno nga murag nabuang na ning tawhana. Nga istorya ra og siya Sara, no? Sa ato pa diay, mga kaigsunan, ang relasyon atuhang ma-maintain, ang relasyon atuhang mapabilin nga intact kung open di ay ang matag usa diha sa dialogue, no? Kamong mga ginikanan, naminaw pa ba mo sa inyong mga anak? Yan naman, di mo po posible ang gitawag natong dialogue kung walay pagpaminaway. Kung walay maminaw, no? Kanang kanang bitong nasa tapok, di mag-istorya, ang tanan mo istorya, na may dialogue na nahitabo? Wala. May tabo ang dialogue kung ang usa mo hilom, ang usa mo istorya. No? Naay kanang bitong panahon sa pagpaminaw. Kamong mga bana, naminaw mo sa inyong mga asawa. Kamong mga asawa, usahay ra ba, iwit-wit ra mo gidaghan, no? Di na ninyo ganahang paminawon ang inyong mga bana, no? Kabalos po ng mga bana, no? Kamong mga kinikanan, naminaw pa ba mo sa inyong mga anak? O kamong mga anak, naminaw pa ba mo sa inyong mga ginikanan? Ilabi na ang atuhang mga ginikanan nga natigulang na taon, no? Kanamuti na ng mga buhok o ngani usahay giango-ango na, no? Sa ato pa din mga kaigsunan, kung mo din siya ang naglangkog sa pamilya ang panag-igugmaay nan wala di ay untay mga problema nga dili masulbad. Wala di ay untay mga sitwasyon nga lisod sulbaron. Kaya nga naman, everything is possible because of love. I always believe in that. Everything is possible because of love. O ipakita na siya sa atuhang Ginoo ngari kanato. The world and all of us was impossible to save because of the wretchedness of men, of all of us. But it was made possible because of the love of God. Kung atuhan ang isituate po diya sa atuhang tagsatag sa pamilya, tagsatag sa komunidad, if you still believe in the power of love, then I would say everything is possible because of love. We can still hope, no? We can still trust, and we
we can still see a brighter future because of love. No? Sa ato pa din mga kaigsunan, our motivation to look ahead is always the God who did not hesitate, no? Who did not kanabitawng wala niya gihikaw ang iyang gugma alang kanatong tanan just for us to be saved. Ano lang kitang tanan maluwas. So isip amahan, isip inahan, isip inikanan, isip mga anak, kanila gyo'y hinumdumi ninyo. Everything is possible because of love. Ang tanan posible tungod sa gugma. Ang tanan aduna pay paglaom tungod sa gugma. Ang tanan makakita pa og kahayag tungod sa gugma. Amen.